Mayong buntag kanatong tanan, atong iapil sa atong pag-ampo ning santos nga misa karon kining mga mosunod nga intensyon. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa matag adlaw, ilabi na sa gasa sa kinabuhi. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat. Misa pasalamat sa maayong panglawas, pamisa nga unta mawala na ang COVID-19 o hinaot ang mga doctors, nurses, and ug tanan nga mga kapulisan malayo sa tanan nga sakit. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat ug sa mga kalag nila Gerardo ug Perfecta. Misa pasalamat alang sa tanang grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas sa kanunay. Pamisa alang sa kalinaw ug mawala na ang virus sa tibuok kalibutan. Pamisa pasalamat alang sa tanang grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas sa tibuok pamilya, kalag nila ni Paulina, Lini, Filomena, Evelyn, Rubilin ug Erwin. Thanksgiving and praises for complete healing and fast recovery received for myself, my husband, relatives and friends who are sick. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa pangama sa Dios Amahan, Anak ug Dios nga Espiritu Santo. Inahan sa kanunay panabang Santa Rita o sa tanang mga santos ug santa sa langit. Kalag ni Apolonia, Vivencio, Felisa, Nicolas, Crispina ug Felipe. Misa pasalamat alang sa mga grasya nga nadawat sa maayong panglawas. Labi na tuwa sa nasod ang mga anak. Ug sa mga kalag nila Natividad, Silvestre, Iluminada, Felipe, Falhincia, Hermohina, Hinara. Pamisa pasalamat sa maayong pagbiyahe namo ug sa maayong panglawas. Pasalamat sa maayong panglawas kanunay ug sa mga grasyang nadawat sa among pamilya ug sa mga kalag nila Agapito, Elpidio, Dionisia, Maria, Juan ug Gregorio. Pamisa alang sa Holy Spirit, Mama Mary o San Antonio Abad. Pasalamat usab sa maayong panglawas o sa grasya matag adlaw. Pamisa sa kalag ni Leopoldo, Manuel o Vicenta. Pamisa alang sa tanang frontliners tibuok kalibutan nga hatagan sila sa maayong lawas kanunay og kaayuhan sa tibuok kalibutan against COVID-19. Pasalamat sa maayong panglawas sa mga grasya nga nadawat o sa safety delivery. Pamisa pasalamat sa among ika-32 nga tuig nga anniversary sa among kaminyoon sa akong asawa, Dudong and Myrna Estiliore. O pasalamat sa grasya sa among lawas, maayong lawas kanamo. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat. Pamisa sa kalag nila Guillermo Sr., Miguela, Flaviana, Hospicio, Valentin, Loreto ug Silsa. Misa pasalamat alang kang San Pablo Apostol o sa maayong panglawas kanunay ug ilikay sa mga sakit. Misa sa mga kalag nila ni Teofesto, Gertrudes, Felix, Condrado, Abondio ug Hirina. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, pag-iway sa Ginoo o pagpanalipod kanunay nining sakit karon nga COVID. Sa kalag nila ni Ernesto, Demetrio, Jeronima, Honorato, Venancio. Pasalamat sa grasyang nadawat ug misa alang sa proteksyon sa tanang frontliners ug alang usab sa kayuhan sa tanan tawo nga natakdan sa COVID-19. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa maayong panglawas ug sa maayong trabaho sa among anak dito sa Taiwan. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa maayong panglawas ug pamisa sa mga kalag nila ni Beata, Beatriz, Glenda, Rufina, Elpidio, Juana, Gaudencia, Baldomera, Eutikio, Eustaquio, Danilo, Maria, Juan. Misa pangamuyo alang sa kaluwasan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. For healing and protection of the whole world from COVID-19 virus, for the souls of Isabel and Camilo.
Pasalamat ngadto sa Dios Amahan, Dios ang Anak o Dios Espiritu Santo alang sa ika-59 katuig ug ika-10 katuig. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas ug pamisa sa kalag ni Serapion Ramon Virginia. Thanksgiving Mass for the blessings and graces received for the 6 years for the 7th birthday of Rael Azriel Lim Aquino, for his safety, protection, and good health, and for the protection of all from this COVID-19 virus. Pasalamat sa mga nadawat nga grasya, pamisa alang sa kalag ni Edmundo, Carlito, Emidia, Casimero, Bibi, Oliver. Pasalamat alang sa mga grasyang nadawat, ingon man sa kabaskog sa panglawas, o sa pag-iway sa tanang matang sa sakit, ilabi na sa COVID-19. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi. Pasalamat sa mga grasyang nadawat, pamisa sa kalag ni Roger, Angela, Crescencia, Juan, Epifania, Soilo, Carlos o Raymond. Pasalamat sa Diyos Espiritu Santo, Senyor San Vicente Ferrer, San Roque, San Antonio de Padua, ug sa kalag ni Ricardo, Darlene, Vanessa ug Marites. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug misa pangamuyo ngadto sa Dios alang sa kanunay tabangan sa panahon sa krisis karon. Pamisa sa kalag nila Marciano, Carmen, Gertrudes, Cesario, Leonides ug Jovencio Jr. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat o pasalamat usab sa laing tuig na ning abot sa akong anak nga magsaulo sa iyang adlaw nga natawhan kagahapon. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, pamisa alang sa kalag nila Herminia, Generoso, Isabelo, Virginia, Rofa, Leo, Fortunata, Eudocia, Rufino, and Sina. Thanksgiving for all the blessings, gifts of life and family, protection and healing, and for the souls in purgatory, especially the souls of Tertuliana and Sabas. Thanksgiving Mass for the good health and safety of our family and our co-Filipino. Ug pamisa sa kalag ni Arsenio, Luciana, Idan, Domingo, Visitasyon ug ni Justiniano. Misa pasalamat alang sa mga grasyang nadawat ingon man sa kabaskog sa panglawas. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat gikan sa pangama ni Lord Jesus and Mama Mary, o sa mga santos sa langit ug sa paghatag sa maayong panglawas sa matag adlaw namong kinabuhi. Mass intention for the good health and protection of my family. Pamisa sa kalag ni Quintino, Isabel, Juana, Euphemia, Roman Rosalito Jr., John Emerson, Adriano, Mahencia, Nicanor, Gregoria, Teodorico, Teresita, Constancia, Pedro Jr., Jeffrey, Juan, Jovenciano. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa adlaw-adlaw. Ilabi na sa frontliners sa kalag nila ni Melchor, Gregorio, Anesita, Erlinda, Federico Sr., Alfred. Pasalamat alang sa adlaw nga natawhan ni Segundina Siniza. Thanksgiving Mass for the innumerable blessings, graces received, for safety, protection, and good health of my family, and protection of all frontliners from COVID-19 virus. Pasalamat sa grasya sa kinabuhi nga gihatagan ako ug lain na usab nga tuig sa akong kinabuhi. Pasalamat sa proteksyon batok sa COVID-19 sa akong pamilya og tibuok banay ug sa tanang frontliners ingon man sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Thanksgiving Mass for the blessings ug sa akong birthday. Thanks Lord for the safety and good health, especially to my family. Pasalamat sa Ginoong Dios sa iyang ika-50 katuig nga birthday ni Helpa Melicor Bautista ug sa kaluwasan sa iyang balatian. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga among nadawat matag adlaw.
Pamisa alang sa proteksyon sa akong family o pamisa alang sa kalag ni Herminio Sr., Ismael, Viano, Vicenta, Roberta ug Juan. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa kinabuhi og petisyon kang San Pablo Apostol ug San Pedro nga panalipdan ta batok sa COVID-19. Pasalamat sa adlaw nga tawhan ni Crystal Glory. Pamisa alang sa proteksyon sa akong pamilya o sa tibuok banay. Pamisa sa kalag ni Zenaida ug Arlene. Pamisa alang sa mga grasyang nadawat, kabaskog sa panglawas, sa pangama ni San Vicente Ferrer, Santo Niño, San Roque, inahan sa kanunay panabang o sa tanang mga santos o santa sa langit. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat matag adlaw, labi na sa good health. Pamisa alang sa proteksyon sa among pamilya o sa kalag nila Francisco Sr., Martina, Ernesto, Maximo Jr., Maximo Sr., Bienvenido, Prince, Crispiniano, Aurelio, Nestoria, Joshua, Lloyd, Antidio, Candelario Sr., Candelario Jr., Alfrance. Pasalamat alang kang Senior Santo Niño, Senior San Roque, Mama Mary, o sa tanang santos o santa sa langit. Pamisa pasalamat sa grasyang nadawat adlaw-adlaw. Pamisa para sa tibuok kalibutan nga unta maundang na ning COVID-19. Pamisa sa mga grasyang nadawat ni Salve Regina Lastimoso ug sa kanunay nga pagproteksyon sa tibuok pamilya. Pamisa sa maayong panglawas sa among nadawat ug alang kang Senior Santo Niño, San Roque, Birhen sa Regla, Birhen sa Simala, Birhen sa Guadalupe, ug inahan sa kanunay panabang o sa tanang mga santos ug santa sa langit. Misa pasalamat sa ika-90 katuig nga birthday ni Perfecta Tiempo. Pamisa alang sa proteksyon ipalayo intaw sa sakit nga virus ang akong duha ka anak nga tuwa sa Mandawi. Pamisa sa kalag ni Leonardo Sr., Wilita, Susana, Leonardo Jr., Manilin, Omar, Leo, Ernesto, Rinaldo, Rodrigo, Crescenciano, Guillermo. Pamisa sa mga kalag nila ni Remula, Hilaria, Jose, Aquilino, Elisa, Aurelio Sr., Edelberto Jr., Edwin, Joan, Felipe, Pedro, Gregorio Sr., Crescencia, Fausta, Barcelisa, Rodrigo, Benigna, Luciana, Vicente, Severa, Primitivo Sr., Carolina, Edelberto Sr., Pasita, Edgardo, Josefa, Angelo, Romulo, Maria, Filomena, Feliciano, Celestino, Alfredo, Alejo, Natalia, Blas, Simeon, Graceli, Gabrielita, Hermosindo Jr., Dominador, Anaclito, Arturo, Marianita, Serena, Felipe, Alejandra, Cielo, Hermogenes, Felicissima, Beatriz, Sabina, Aproniano, Estrella, Natividad, Gregorio, Claudia, Cesario Sr., Gerardo Sr., Lucila, Lourdes, Martina, Pascasio, Hipólito, Jacoba, Marcial, Ruth, Alberto, Wilfrido, Helen, Albina, Jacinto, Hinaro, Tomasa, Gertrudis, George, Daniel, Dionisia, Rubelen, Araceli, Modesto, Albino Sr., Claire, Sergio, Crescencia, Esther, Solomon, Francisco, Narcisa, Filomena, Victoriano, Concepcion, Gloria, Jose, Emilia, Emiliano, Isidro, Dominga, Cristobalina, Casiano, Anastasia, Jovencio, Marcusa, Florencio, Alberta, Candida, Pedro, Isabel, Silvestre, Ninia, Miguel, Eulalia, Razel, Miguel Jr., Francisco, Valentina, Eusebio, Nicasia, Pablo, Demetria, Marcos, Marina, Rogelio, Biniana, Bonifacio, Concesa, Gertrudis, Justino, Josefino Sr., Sani, Kenneth,
Marta Arsenio Crescente Cristina, Marilyn Norman Josefa Edgardo, Angelita Shara May Flores, Silisisima Teofilo Andres Sr., Leandro Sr., Evangeline Alex Gorgonio Gabina Yolohio, Pidencio Maxima, Camilo Isabel Abondio Sr., Cesario Sr., Margarita Maximo, Permanda Milanio Luis, Ismail John Marlo, John Gerald Thon Park, ug sa kaparentihan nga tanan, apuhan, uyuan, ug iyaan nga tanan. Sa mga kalag nila ni Rodolfa Bining Nari Perpito, Cipriano Tomasa Agusting Minong Victorino, Shara May Rafael Enrique. Pasalamat sa tanang grasyang nadawat o pamisa sa kalag ni Mario Manuel Wilfredo Jr., Maria Frida Carlito, Maria Luna, Monico Pablita, Guillermo Sr., Miguela Mercedita, Marcelina, Rogelio, Trifon ug Hilario. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat og ni Senior Santo Niño, Berhin sa Kaluoy, Senior San Vicente, inahan sa kanunayng panabang, San Antonio de Padua, Berhin sa Fatima, San Roque ug sa tanang santos ug santa sa langit. Pamisa sa kalag ni Celerino Sabina Yustracia Petra ug tanang mga kalag sa purgatorio. Sa kalag ni Cecilia Gregorio Virgilio Raimonda Fulgencio ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Sa kalag ni Vicente Crisanto ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Sa kalag ni Anicia Perpetuo Toriana Tereseta Napoleon Milanio Pasita Nolasco Nicanor Casilda Juan Jonas Evagria Juanito Bonifacio Teres Carmen. Pagampo pangamuyo alang kang San Roque sa adlawng tanan. Maluluy-on uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, o Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque, nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irehis nga dili binunyagan managbalik ug moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas niya ng hilo nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mobati sa katamis nining langitnon nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis sa langit. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen.
Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo karon, atong gisaulog kining santos nga misa alang sa tagsa-tagsa nato ka mga katuyuan. Karon ang Sabado sa Oktoba sa Pasko sa Pagkabanhaw. Ug aron mahimo kita nga ngayan ug tako sa pagsaulog ning santos nga misa atong pangayuon ngadto sa Ginoo yang pasaylo ug kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy ikami. Ginoo kaluy ikami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy ikami. Kristo kaluy ikami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy ikami. Ginoo kaluy ikami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios, nga nagpasanay ikaw sa katawhan, nga nagtuo kanimo diha sa paghatag mo kanila sa imong grasya. Tanawa nga maluluyon ang imong mga pinili, aron ang mga nangataw pag-usab pinaagi sa sakramento sa bunyag. Himuon mo nga masuluban sa kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa Apostoles. Ang mga sakop sa labang hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan, ug sa pagkasayod nga sila mga tao di ay nga wala makaeskwela, ug nasayra nila nga sila mga kauban di ay ni Jesus kaniadto. Apan wala sila'y ikasulti, kay nakita man gayud nila ang tao nga naayo nga nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles gipagula nila sa lawak sa labawng hukmanan ug nag-ingnanay sila. Unsa may atong buhaton niining mga tawhana nga
nagpuyo sa Jerusalem, nasayod nga kining talagsaong milagro, nahimo nila ug dili kita makalimod niini. Aron dili masangyaw pag-ayo kining hitabua, ngadto sa katawhan did-an nato sila pagsulti sa ngalan ni Jesus kang bisan kinsa. Busa gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles ug giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, "Hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios. Ang pagsunod ba sa iyang sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa maugayong nakita ug nadungog. Tungod niini, gipinahan sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdaig man sa Dios, gumikan sa nahitabo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Daygon ko ikaw, Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya nahimong akong manluluwas. Ang masadya nga singgit sa kadaugan anaa sa mga tulda sa mataron. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay ikaw man ang akong gipatalinghugan. Sa tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay kundili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamatayon. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Ablihi kanako ang mga ganghaan sa katarong. Musulod ako kanila ug pasalamatan ko ang Ginoo. Iyaha sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong musulod niini. Pasalamatan ko ikaw kay gipatalinghugan mo man ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana. Mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babay nga gihinluan niya og 7 kayawa, og milakaw si Maria og gipahibalo niya sa iyang mga kauban nga nagsubo og naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi og nga si Maria nakakita kaniya, wala sila motuo. Human niini mipakita si Jesus
Sa laing paagi ngadto sa duha kanila, samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila og nanugilon sa uban apan wala sila tuhui. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug tungod sa pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan, maayong buntag sa mga nagpaminawan o nagatan-aw niini diha sa Facebook Live. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, ani anak kita sa katapusang adlaw sa Oktoba sa Pasko sa Pagkabanhaw. Ni akita niining Pagkabanhaw, diin mooy sentro, mooy pinakapik sa atong tinhuan. Kay kung wala pa ang pagkabanhaw ni Jesus, walay hinungdan ang atong pagtuo. Walay nahimong bakak ang iyahang pagsangyaw. Ug sanglit na banhaw man siya nagtuman sa tanan niyang gisulti. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, niining atong santos nga ebanghelyo karon, atong nadungog ang summary sa mga nanghitabo nga ebanghelyo sulod nining simanaha. At sanglit ni anak kita sa katapusang adlaw sa Oktoba sa Pasko sa Pagkabanhaw, gisummarize na diha sa ebanghelyo karon ang mga nahitabo nga mga ebanghelyo niining simanaha. Gikan sa pagpakita ni Jesus ngadto kang Maria Magdalena ug sa laing babay, ngadto sa pagpakita niya sa duha ka mga tinun-an nga naglakaw padulong sa Emmaus, ngadto sa pagpakita niya sa 11 sa napulog usa ka mga tinun-an. Apan nakita nato nga ang pagtuo sa mga tinun-an ug sa mga apostoles ni Jesus dili di ay automatic, no? Bisan sa pagtuo nila sa iyang pagkabanhaw, dili di ay instant, no? Ni undergo kini og usa ka process gikan sa pagkagamay or pagkakulang sa pagtuo ngadto sa pagkamatuuhon, ngadto sa conviction nga maoy nagtukmod nila nga andam sila mo offer sa ilang kinabuhi diha sa pagsangyaw sa iyang pulong. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, nahinumdum ako sa usa ka bahin sa ebanghelyo diin si Jesus nagkumparar, no, naghatag og analogy sa pagtuo nga sama kuno sa usa ka liso sa mustasa, bisan kini kinagamayan nga liso mahimo kining dako ngadto sa pagkausa ka kahoy. Diha sa atong kinabuhi usab, ang tanan nga pagtuo magsugod gyud diha sa gamay, no? Walay pagtuo nga automatic mahimo kitang sama sa pagtuo sa usa ka santos. Ang tanan mo undergo gyud og usa ka process gikan sa pagkagamay, i-cultivate, padak-on pinaagi sa makanunayon nga pagsimba ug pagampo ug pagbuhat og mga maayo sa uban hangtod nga kini modako diha sa atong kasing-kasing. Walay tawo nga nahimong automatic buutan, no? Ang tanan mag-undergo gyud og usa ka process. Dili ma-perfect dayon. Adunay mga times nga masayop, no? Apan diha sa pagkamakanon, sa pagpamalandong, pagampo, kanunay nga pagsimba, manghinaot kita nga kining pagtuo nga gitisok ni Hesus diha sa atong kasing-kasing bisag unsa man kini kagamay mudako
mahimong ligon aron kita mahimong hingpit nga sumusunod niya. Hinaot pa unta. Mga pagampo sa katawhan, magampo kita karon ngadto sa Dios nga pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Mabag-o unta niya ang atong kasing-kasing, wag tangon ang atong pagduha-duha ug lig-unon ang atong pagtuo kaniya ug moingon kita, Ginoo dungga kami palihug atong usbon. Ginoo dungga kami. Ang simbahan mapuno sa espiritu sa nabanhawng Kristo aron sa walay kukahadlok magasangyaw siya sa ebanghelyo nang mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ngatong nasod mamahimong buhing saksi sa pagsangyaw ni Kristo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton mahupay pinaagi sa iyang pagtuo sa nabanhawng Kristo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa makaluwas nga gahom ni Kristo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoo Dios namo, hatagi kami sa kaisog sa pagsaksi sa pagbuot sa imong gingharian. Pag-abot sa imong gingharian, itugot nga sa kanunay magtuman kami sa imong kabubuton pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nangako inyong sakripisyo dawaton nuta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot na ngamuyo kami Ginoo, nga magmapasalamaton kami kanunay, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko sa Pagkabanhaw, aron ang walay huno nga buhat sa pagluwas kanamo, mahimo unta dinhi kanamo nga tinubdan sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaos sa kanino, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug mataran. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud ni ining adlaw nga mahimayaon kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod ni ini uban sa mga kalipay sa Pasko sa Pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahungan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kalikasan.
Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos yadi ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ang pagsantos ng mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mampagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay lubuhata kini aron paghandom kanako. Ato karon isang yaw misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip. Nga ngayan nga mga tubang moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo mo simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among papa, ni Patrick Daniel among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan. Dihas kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naami sa langit, pagdayeg ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong ingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta ngayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalaka namo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug bahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay himo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, o dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Manaos sa kanila. Ipakita ta karon ng timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao si Kristo. Siya mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawan kanimo.
sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, o gitugot nga kami nga imong gibag o pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Diyos among amahan, nisangpit kami kanimo. Niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot una-una sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadaan niyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.